Hello guys, luya ni Mr. ni Pastor Anides ay kay dibati-bati mayo kuan ni Brother Paul Alima. Wa na gyud si Pastor Anides atong makita ni nga si Pastor Anides naminaw ni taon siya kay di naman siya katingog kay di naman yan turno. Wala nga gyud labhan gyud sa mayo ni Brother Paul atong maminaw ni guys. Sila adunay mga mata, apan sila dili makita, kinsa man kini sila ang mga Dios-Dios nga salapi og bulawan. Ang iya ang mga santos may iyang gitudlo. Nga dili man mao ang giingon sa balaang kasulatan. Mao nang usa kada kong peligro kun kining Biblia mahi abot sa ilang makamot kay dili nila tarungon og basa ang Biblia. Bisag dili mao ang gipasabot sa Biblia, ilang hatagan sa ilang kaugalingon nga pagsabot nga dili ang itudlo sa Biblia. Pagkapeligro kun kining Biblia mahipatpad sa ilang makamot kay ang mga santos ila namang akusahan nga Dios-Dios. Aduna sila'y mga igdulungog, apan dili sila makadungog. Kinsa man kini sila, ibalik lang sa bersikulo 4 ang mga Dios-Dios nga salapig bulawan. Doon na sila'y mga tiil, apan dili sila makalakaw. Kinsa kini sila, tubag, bersikulo 4 ang ilang Dios-Dios mong salapig bulawan. Ang tanan nga gidipiner ni ining maong teksto ibalik lang sa bersikulo 4 ug tug-anan ka sa kamatuoran nga kining gipanghisgutan dinhi mao kini ang mga Dios-Dios nga salapig bulawan. Asa may mabasa diha ang ilang mga Dios-Dios mao mga santos. Nitug-an siya nga way mabasa bro. Ani siya. Palakpakan na to si Mr. Anides. At least matugaan siya nga namakak siya at tubangan sa katawhan. Maura ni nga bakakon ang muangkon nga siya namakak. O palakpakan na to si Mr. Anides. Kinsa kining mga Dios-Dios, tubag ang ilang Dios-Dios mga salapi og bulawan. Ang ila wa man ta pagutan akin sa atong Dios. Tubago nato, Mr. Anides, kinsang among Dios. Ibalik lang sa bersikulo 3. Ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang makapahimuot kaniya. Kung mangutan na kakaron kanako asa ang among Dios, ang itug-an nako nga among Dios tuwa sa langit. Palakpakan natong Ginoo. Si Mr. Anides kanhi Katoliko. O hinumduman nato nga kitang magkatoliko gani pa nagpabilin nining atong simbahan nga gihigugma. Ang ako lang yun advice, ayaw og biya sa simbahang Katoliko nga dili pa nimo masabtan ang imong pagtuo. Kay oras gani nga imong biyaan ang imong pagtuong Katoliko nga wala nimo masabti ang imong tinuuhan, mahisama kagayod sa gidangatan nining akong pinangga kay suon. Pagkasayang sa imong pagkakatoliko nga wa nimo tun-i, mahala o palabmi ang imong pagtuo. Dito pa lang sa atong santos nga misa, sa sinugdanan pa lang manganta na kita, himaya sa Diyos dito sa langit. Asa ang atong Diyos? Tubag sa langit. Ug mao kana ang atong mabasa sa bersikulong iyang gigamit nga ang among Diyos atua sa langit, apan ang ilang mga Diyos maong salapi og bulawan. Ug diha sa atong santos nga misa, moingon pagayod kita ambot og maka memorize ko ano yung kanta. Santos Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa iyang himaya. Unsa atong ikanta? Santos ang Diyos sa kagahuman. Kinsa di ay ang pinakasantos nga atong gituhan, ang tubag ang Diyos mismo.
Karon kay iya mang giatake ang tanan nato nga mga santos, Dios nan iya di aing atakihon ng atong Dios katua sa langit usa di ay to ka Dios. Pagkadako nga pasipala ang imong gihimo atubangan nining duot nga katawhan nga ang santos nga among gituuhan nga tua sa langit imo lang ingnon nga Dios. Mo nang naay mga taong mapasipalahon sa Dios. Asa mabasa tubag gipadayag nga dunay mga tao nga magpasipala sa Dios. Pinadayag kapitulo 13 versikulo 5, gipasipalahan niya ang Dios og ang ngalan ug ang puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Mr. Aniedes, ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw nga didto sa langit ang nanimuyo kauban sa Dios mao ang mga santos. Ug mao kana Mr. Aniedes ang mga santos nga among giila. Ug himo lang ingnon nga kadto sila mga Dios pagkadako nga pasipala. Dugangan nato ang bersikulo dinhi sa unang ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 10, labi na kadtong nagpadaog sa ilang lawasnon nga kailibgon og nagsalikway sa otoridad. Kining mini nga mga magtutudlo mapangahason walay kahadlok mo pasipala sa langit nun nga mga binuhat. Dunay mga mini nga mga magtutudlo mapangahason sila, wala sila'y delikadisa kung kahadlok nga pasipalahan ang atong santos nga Dios. Ingnon lang nila nga Dios. Bersikulo 12, nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila masabti. Mo nang gipangutana ko sa nakasabot ka ba sa pulong santos? Wa kasabot, iyo giatake ang mga santos mo kining giingon sa Biblia nga nagpasipala sa mga butang nga wa nila masabti. Og mao kini ang atong pinanggagigsuon, palakpakan nato si Mr. Aniedes. Mao kana ang atong mga santos. Og nahibaw ka ba Mr. Aniedes, og angay kag mahibaw niining mong kamatuoran? Unang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 13. To the end he may establish your heart unblameable in holiness before God, even our Father, at the coming of our Lord Jesus Christ with all his saints. Muanhi ang atong Ginoong Hesukristo kauban ang tanan niyang mga santos. Og si Mr. Aniedes iya namang giatake ka mga santos Dios. Og ang mga santos mukanaog kauban ni Kristo ug unsa may ilang buhaton sa dihang mukanaog sila sa kalibutan. Tubag unang Korinto kapitulo 6 versikulo 2, do ye know that the saints shall judge the world? Wala ba kamo mahibalo nga ang mga santos maumay maghukom sa kalibutan? Ngano di ay nga ang mga santos mooban sa atong Ginoo inikanaog niya sa kalibutan, kaya mga santos di ay sumala sa unang Korinto kapitulo 6 versikulo 2. Wala ba kamo masayod Mr. Aniedes o sa imong makaubanan nga ang mga santos maghukom sa kalibutan? O kung wa ka mo nasayod ni ana, pasalamat kita sa Ginoo nining dialogo sa pagtuo nga atong gitug-an ang kamatuoran nga ang mga santos kauban ni Kristo o kanang inyong pagpangatake sa mga santos hunungan na kana kay alaot gayod kamo kung inyong ipadayon ang pagpanamastama sa mga santos mukanaog sila aron sa paghukom sa katawhan unsa man kaha ang dangatan ninyo kamo nga mga tao nga nagpasipala sa mga santos
sa Dios. Mo nang sa pagtan-aw pa lang nako kang Evangelist Aniedes, naluoy ako. Nasakitan ako. Ang mga santos tuwa sa langit, nahimuyo na dito. Pero naapay mga taong ganahan mga atake sa mga santos. Dahil naghiyada ang pagtuo sa mga santos, kinidi ang mga larawan, pagkaluoy ang tao na ining tawhana. Mauna nga once again, mga Katoliko, mauna kini ang kahigayunan nga magtuon kita sa atong pagtuo. Kay base na apay Katoliko karon nga ang pagtuo sama ni ining atong pinangga nga makaigsuonan nga kini kuno ang mga santos. Dili kini Mr. Aniedes ang mga santos, larawan kini sa santos. Ang santos tuwa na sa langit. Ang iya ding santos kining ribulto mo nang muadto siya sa habagatan, pero miadto man siya sa kasadpan. Mo nang maglisod gayod ang usa ka tawo nga wala gyud una tun-i ang iyang pagtuo. Migawas na lang sa Katoliko, gawa pa kasabot sa iyang tinuhan. Og maoy ilang nabitbit ang sayop nila nga pagtuo. Unsa man ang implication niini? Kung kamo nga nanggawas sa Katoliko, nga wala kamo makasabot sa inyong pagtuo, gibalon o gibitbit ninyo kanang sayop nga pagtuo nga dili mao ang official teaching sa simbahan. Pag abot ninyo sa gawas, nagpakailap kamo og bakak nga sugiladon. Ang tanan nga mituo sa inyong pagpamakak, nan silang tanan nga sayop. Kini namang mga larawan ang hihimuon ng mga santos. Iya pagod gibalik-balik tong Salmo 115. Nga na ako no mga kamot, dili kalakaw. Pasalamat ka Mr. Aniedes. Magpasalamat yun ka nga kanang mga larawan wala di na sila kalihok. Kay kung mulihok pag yun na sila, sa pao na kaini. Nganong imo pa mang palihokon nga di man yun na mulihok. Kanang among mga larawan sa simbahang Katoliko, nagtinarong baya na sila. Wag yun na maglihok-lihok. Nahimutang ka na sila. Nganong imo man hilabtan? Pagkahilabtano ni ining uban nato nga pinangga makaigsunan, ang mga larawan sa mga santos nagpuyo apan ilag yung tulisukon.